Hello guys, good morning. Mag-intro sa diayta. Nya, atong sundugon si Cindy guys. Kaya mo Cindy nga vlogger guys, sikat na siya kaayo. Okay. I did my life as a furry cat for this video guys. Hello. Langan naman siya. Ya, ang ina na ano ya, adto na kapok-kapok diha. Ha? Ang ina na Kay ako bang hupon sa re. Hugon og. Naon man ako, abi na mo sundang bay, baylo ta. Behay ang ina. Naon. Bakit ba dili kang kiwa re oh? Hugon mo ni pamahad. Dili ko pamahad. Naon man na re, ano dali. Kuha ay dili na. Ada aku dulu. Ay, nako. Halo. Kana iya kay murag buwang na. Ay riders guys. Riders na riders. The riders. Shout out diha. Isa. Shout out guys, day tagadakit. Asan? Dis ako kagikan ben? Ha? Kagikan mo magwa. Kadagoan majuhon. Now. Maintainer sa lang nga na eh. Maintainer lang, pero bitad habol. Maintainer lang na yun. Pagkatawag ba? Pangkatog. Napo, kabuo ko no. Maintainer lang, wala sa ning off. Ogi ang Miss Universe ang kauban. Pasok, Miss Universe. Wala plan, mga suki. Presyo Divisoria. Ato, ang na to. Kuan na pito. Walo. Siya. Kapag napo nga tong balik. Sabi niyo ko yung tanaw? O napo kuno punuan guys, ang natumba. Ang itong bali ay. Sige, tamo diha pang kuan na to. Ato himo kong lukay o kanang silhig. Sige diha, itcha. Nang lupad ng lukay guys. Sa ulan ni. O kana kay nindot si Jahi mo on kay dagko og tukog. Katungko sa dito ayaw nahan, dagkog-tukog. Kaya mga dagkog-tukog adto pamunika ng mga gagmay kay mga udot dapit. Wa na kwenta ni silhig magpiko gyud na. Oh God. Ha? Oh, kita ni si Ja. Manadiyay og ni. Kari man unta akong ipa kuan. Kanang lubihan na akong ipa. Wala mo naghanag lubi, naghanang bunga. Wa nay butong diha.